kalila ele nelen ka mo ay mama ang kapala nila sunod sa kalukan. Crazy. E au lele, koe a mio le, koe mong wi ala va bo mo skamo pe yo ia. Ula la lang mo na lai pai. Taro pa skin de fei boa. O ia fei. Olha que pole po. Alo lele uma. Olha que pole. Vai. Tao cáo. Lao pa malam ram mai lu ai. Eu lele cao lo. Ke ro ko ya. Ke mi mo mu ni ro ko ya na. Yo ke ro ko. O que ela foi aqui? Crazy. Vai malam mata aku lang laki ay. Sorry, hindi mo alam makapag. Ano na sa may ora? Nasa ilo ulo ka mo. Magkuha sa makang ka lang makawag ako mo. Sila no kire bo. Bo may bo. Ele laki nga lang mo malam kang. Awo kaya iwo sa binig pa lang. Wala ngay mo